ipabalik atong kurinti, Maria? Kaya sa ako sang tawagon si Kirby, kaya wala siya gi-report sa kuha ba? Kung unsay gisulti ni Dudong Pawiks. Claire! Nagsungkod na dyan tong Cinderella, mami ba? Unsa may gistorya ni Dudong Pawiks sa imong nga, gipaadto man ta ka didto. Ay hala, tama day na, nakalimot ko. Ang ingon na ni Dudong Pawik sa kuha, pabayaran daw daan sa imo ang kuryente bago niya isaksak og balik. Kaya nahurot na lang daw ang adlaw ug sad-saad nimo. Perti po ni si Dudong Pawiks, dili po magpahangyo. Sige lang, Maria, kay release na ko sa Queen Co-op karon. Basta, mo to yung istorya rin na. Pasensyahin na lang daw mo, kay unsaon daw, sige lang daw siya tapal. Mami, palitin po kong dulaan ha. Baliki dito, Claire. Ingna si Dudong Pawiks nga ipabalik daan ang atong kuryente kay bayaran ko na pag human ako release. Di man ikasagot si Rina. Giingnan gani nga, dili ibalik mo itong Pawik sa usaksak, dili siya kabayad. Adtuhan na dito, Claire, magyaw-yaw pa manung ka, nagsugod na ba yung Cinderella ron? Release ni Rungina. Tama. Mubali na ko niyang hapon. Dudong Pawiks man ako. Akong tawgon bi ka para maistoryahan ako siya unsa ko tuyo. Dudong Pawiks! Unsa naman po ituyo ni mo, Claire? Dudong Pawiks, nanapog ko tuyo sa imo ha sa ikaduhang higayon. Unsa naman po ituyo ni mo? Istorya dayon kay nagdali ko. Isugo ko na rin na ba nga, pwede ba daw siya mohangyo nga isaksak na lang daw ang kuryente kay si senyorita dito nagmaoy kay wala siya katanaw sa iyang paborito na salida. Ihapit lang daw niya ang bayad unya. Palihog ko kingon kang Rina, Claire, na pasensya jud kayo. Ingna siya o gusto niya ipabalik ang saksak. Bayaran sa niya ang ihang kuryente. Sige Dudong Pawiks, matos ako. Kini mong si Rina ba? Ingnan bitaw mapabayaran daan, di jud kasabot. Bayo po declare oy nagsugod na jud sa salida ba? Na senyorita, wala jud tay kuryente. Kadili man gid mosugot si Dudong Pawiks nga dili bayaran daan ni mami nimo. Pabayaran sa daw daan bago na isaksak og balik. Na, bahala ka diag magmaoy kang bataa ka. Ayo! Papalit ako og mineral. Mineral. Narao. Salamat! Guys, kapuyas akong lakaw ron. Uy! Narilis tuod, pero kulang pa. Nadyo'y bata maghilak ron. Kaya saon, dili na ko mabayaran ang kurinti. Kaya nakarelease tuod ko og 12,000. 150 na lang ang nabilin. Kaya unsaon, nag-atang na sa ko si Nining, si Trudis, si Rina, si Marlene, ug si Sarah. Nag-una-una pa sa kuha dito sa opisina. Hindi ka pagin magpahangyo sa tubo. Paibalik yun ang inahan ug ang anak. Nagingnan man ako may umusin ka ba? Ay, saon. Nakitaan man ko ni Inday. Gipaningilay noong ko sa 1,000. Nabinla na hinuong ko anig 150. Saon na ko ni Ron. Kalami, dili iuli, uy.